May gabi na itong tanan sa masigihapon. Ano nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Sa kanunay, magbalik-balik ang akong panghinaot sa Dios. Nga kita kanunay hatagan o kaligon sa ato ang pagtuo. Kita nga mga magtutuo. Nga ang Dios magdasig unta kanunay kanato. Nga magligon kanunay sa ato ang pagtuo. O sa mga bag-o makabati, ako manghinaot nga mag-abri ang Dios sa tagsa-tagsa kasalabutan aron ang iyang balaan nga pulong musunod kini sa hunahuna sa tagsa-tagsa nato nga mamati. Nasayta nga wala giti mahimo sa ato ang kawalion kung ang Ginoo mo'y magabuot sa tanan. Kay gisulti man nga walay makasira sa iyang ablihan o walay makaabri sa iyang siradan. Muna kung ang salabutan sa tao siradan gani sa Dios, wala gyud makaabri ana. O abrihan po sa Dios ang salabutan sa tao, wala po'y makasira ana. Ingon ana ang kagahom sa Dios. Muna nga sa ato ang pagkinabuhi, gikinahanglan lang ang pagtuo. Kay pinagi sa pagtuo, ang Dios mo'y maghatag og giya, mopuyo siya sa mga magtutuo, ug mo na nga makasabot siya sa balaan nga pulong. Ug na makaton, makabuhat tungod kay ang Dios man nga pinagi siyang espiritu nga nagapuyo sa iyang katawhan, siya mo'y maghatag kanunay og tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Mo na makabuhat yun ang tao. Pero kung sa ato lang kaugalingon dili kita makabuhat. Mo na atong timan-an og maayo. Una ako manghinaot nga namo kanunay sa maayong kahimtang ug hinangpon kay mamati sa pulong sa Dios ug nagabasa ba hinoon sa kasulatan matag adlaw. Kay mao na labing importante kay ang kasulatan man mismo ang nagasulti ana nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Kana mo'y mahinungdanon kaayo nato. O atong paminahon karon kini mga sumbingay. Unya makita na ko ni sa o basin og kita usaan ni nga mga sistema sa sumbingay kay ang ato arabang pagpangalagad dili ni ingon nga easy lang nga sama sa kalibutanon nga mahimo lang nato nga ibaliwala usay basta dili importante sa ato ang kaugalingon. Pero kini mga bahina, mga espirituhanon nga mga butang, kung doon nalay pagtuo ang tao, masayod siya kung unsa ni kabililhon sa tao. Masayod kung unsa ni kabililhon sa ato ang kinabuhi. Ug mo ni sumbingay diri sa Mateo 13. Kining mahitugon ni sa magpupugas atong basahon ni siya. Paminahon og unsa ang kahulugan sa mga sumbingay ani. Kay kini sumbingay iya man ning gihubad og gipasabot ngadto sa mga tawo gyapon. Mao nang ato ang kaugalingon magasusita ni sa atong kaugalingon no. Mateo 13 kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa unahan ni atong mabasa. Ug mao ni atong mabasa oh. Niana gihapong adlaw mibiya si Jesus sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw. Unya tungod sa daghang kaayong mga tawo nga mialirong kaniya, misakay siya sa usa ka sakayan. Milingkod siya didto samtang ang mga tawo nagtindog sa daplin sa lanaw. Ug mao ni ang iyang giboto. Migamit siyang mga sumbingay aron pagtulo kanilang magdaghang mga butang. Mingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug miturok dayon kay jutay raman ug dili lawom ang yuta nini. Apan sa pagsubang na sa adlaw, nalaos ang bag-ong nanurok ug kay wala man makagamot mag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi dito nahulog sa dapit ng mga tunokong sagbot. Nanubo ang mga tunokong sagbot ug
gilupig ang mga bag-ong tanom ug ang uban nahulog sa maayong yuta og namunga. May namunga og balig gatusan ka pilo kaysa natanom. Ang uban balig kanuman ka pilo ug ang uban balig katluan ka pilo. Mo ni masumbingay nga dunay binhi nga nahulog sa agianan. Unya niabot ang mga langgam sa pagsabot niya dunay nahulog agian og gipanuka kini ang binhi nga napugas gipangkaon sa mga langgam. Ingon ani ang sumbingay nga gipasabot. Og sa ikaduha nahulog sa mga lugar nga batuon. Og nanurok dayon ang binhi nga gitanom. Og pag-abot sa kainit nalaos dayon kay mabaw ra man kaayo ang napugsan sa maong binhi. Ug mo nang nalarag dayon ang mga tanom. Ug dunay mga binhi nga nahulog sa dapit nga tulo ka mga sagbot. Og nagdungan og panubo gilupig. Gilupig ang maayong binhi gilupig sa tulo ka sagbot. Ang uban ay nahulog sa maayong yuta ug namungag gatusan, kanuman ug katluan. Mao ni siya ang sumbingay sa mahitungod aning bahinaw. Ug gisay ni Jesus ang kahulugan sa sumbingay mao ni siya. Gisay siya diri sa 13:18. Paminawa og unsa ang kahulugan sa sumbingay. 13:18. Gisay ni Jesus ang kahulugan sa sumbingay may tungod sa magpupugas. Ug mo ni ang iyang gipasabot, iyang gisay sayo. Busa pamati kamo og sabtan ninyo ang kahulugan sa sumbingay may tungod sa magpupugas. O mo ni pagsabot sa sumbingay kadtong nakadungog sa mensahe may tungod sa gingharian apan wala makasabot niini adtuon sa yawa og sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Kaning mensahe mo na siya. Mo ni akong kanibasahon sa maayong balita mga mensahe diri. Bahin ni Kristo kaning ebanghelyo. Mo ni nga pagpamati nato ni ipugas ni sa kasing-kasing nato sa matag usa. Kunya patubuon ni sa Dios ug makita nga aduna kay pagtuo bisan jutay sama kadako sa liso sa musa sa makita na sa Dios. Iyan ang patubuon. Siya mo'y magpatubo sa tanom. Mo na nga wala tay mahimo kay ang tanan naaman kaniya. O balikon ako, busa pamati kamo og sabtan ninyo ang kahulugon sa sumbingay mahitungod sa magpupugas. Mo ni kadtong nakadungog sa mensahe may tungod sa gingharian apan wala makasabot niini adtuon sa yawa og sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Ang yawa mo yung sakmit ani kay pagtan-aw sa yawa nga wa kakasabot mo na sakmiton sa yawa napugas sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila. Busa dili sila molahutay. Muna sa pag-abot na sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe mubiya dayon sila. Munang dili sila makaagwanta. Kanang naanay mga bugal-bugal paglutos pag BIB ay dili ni sa kagwanta mubiya. Kay maulaw man. Mo ni siya mahitabo. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit ng mga tulukong sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. Mo no palabihon. Mo tong palabihan gyud sa tao ang kuan kay dili man mahimong maulipon ang tao sa duha ka galon. Kay unungan ang usay iyang tamayon. Ang usay iyang ahigugmaon.
Munang dili ta makaulipon sa Dios ug sa lapi. Mo ni siya ang gisgutan niya. Ang sagbot sa ug ang bini nga nahulog sa dapit nga mga tunokong sagbot sama sa mga tawo nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin ining kinabuhi ug ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. Mao ni mahitabo nato. Mao ni mahitabo sa tao nga palabihon ang bahandi kay ug asa gani ang imong bahandi tuwa ang imong kasing-kasing. Sa 23, ug ang bini nga napugas diha sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Mo ni namunga sila taggatusan ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Mo ni makabuhat sila makabuhat sila tungod sa pagtuo. Ingon ani ang atong pagkinabuhi aning kalibutan mo ni mga mensahe nga mo na nga sama sa ako makita nga kanunay istorya sa kanang kining gitawag nila og mga magtutudlo nga dili na nila makita nga mobalik o muuban nila og kanang gitawag nila simba. Moingon sila nga wa na mag-alagad ana mo na ilang una. Ingon ana sa kalibutanon nga pag-isip. Kaya ang ilang hunahuna ang pagsimba katuman pag-adto dito kanang adlaw nga ilang naandan nga schedule nga maong adlaw nga gitawag nilang magsimba nga magtigom. Muna makita nila iyon ang ingnon nga wa na mag-alagad muna siya. Pero ang mga tao nga tinuod nga makasabot mao ni siya makabunga. Makabuhat yung ka ug mao ni nakasayod sa kamatuoran. Mudawat sa kamatuoran ug ang kamatuoran mahatag og gawasan mo ni siya gawas ni siya. Ang Dios mo'y nagabuhat niya makabunga. Ambot pasabot sa bunga na makabuhat. Kaya mag-ilaman ang kahoy, mailaman siyang bunga. Kung mayog punuan, maayo pod ang bunga. Muna maayo mga buhat. Pasabutan na makabuhat sa kaubuton sa Dios. Muna ang atong gikinahanglan. Ang pagtuo ang gikinahanglan. Kaya pinagi sa pagtuo, tungo sa dako sa gahom sa pagtuo. Unang-una gipasabot kay kitang tanang tao mga dautan man gyud sumala diha sa Roma 3 atong mabasa diha. Wala tawo bisan usa nga nagbuhat og mayo wala. Pero tungod sa gugma sa Dios o laraw og pagbuot sa Dios, mo nagipadayag sa Dios diri sa kasulatan kung unsaon paghimo ang tao pagkamatarong. Okay ni pinagi sa pagtuo. Gigarantiya gina sa kasulatan nga pinagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo matarungon ta sa Dios. Dili ta makabuhat ana kun dili ang Dios gyud. Ang gikinahanglan lang nga mo tuo. Mao na siyang bililhon kayo kung unsa ang kabilihon sa pagtuo. Mo na makita ka may pagtuo ang Dios na mo matarong nimo. Patikan ka sa Espiritu Santo, magpuyo ang Dios pinagi siyang espiritu. Kung matarong na ka, mao na nga gamiton ta sa Dios alang sa matarong nga katuyoan mao na nga makabuhat ang tao. Mao na mamunga kining gatusan kanuman o katluan. Dili ni kanang bunga nga sumala sa akong nadungog nga kasagaran akong magdungog nila nga kung makakabig sila og tao mo na bunga pero dili na siya mao. Hinungdan man nato ang kahoy mailas sa iyang punuan. Kung maayo ang punuan, maayo ang bunga. Kung mo nagisulti sa kasulatan nga kamong mga bitin unsaon man niyo pagsultig mga maayong butang nga madautan man kamo. Muna mga sulti ug ang mga buhat mo na siya ang mga bunga nga nagpaila nga ang Dios naghari sa maong maghari ka nato. Kay kung maghari ang Dios nato mo nang mamatarong kita. Dawato na to ang iyang mga mensahe kay siya na ang maglihok diri sa sulod nato. Ingon na lang ang buhaton sa tao. Tuhuan na ni kaning mensahe sa maayong balita may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung inani magud ang tao, kung dili gani mo tuo ang tao,
mo nang dili gid makabuhat. Unya mapalabi ang kalibutanon mao tong nahulog sa tunukon nga mga sagbot, ang kabalaka o mga kahilayan ni kinabuhi o ang mga paglutos, pag-abot sa mga paglutos, dili makalahutay. Mo ni mahitabo. Pero ang mga matarong nga tao, tungod sa gahom sa Dios, ang Dios mo ay maglihok sa sulod sa tao. Mao nang makabuhat yun. Gaan kay ang pagbuhat. Gipasabot na sa kasulatan. Kita ang ato lang ato lang mahimo. Maminaw ta mo basa ta og mutuo. Ingon ana ra ang gikinahanglan. Ug ang dili pud mutuo, dili gid pud makasabot. Tungod kay butaan man si Dios ang salabutan. Takpan ang salabutan aron bisa magtan-aw sila dili makita, bisa mamati dili makadungog. Ingon ana ang gahom sa Dios dili matukib sa tao. Mo nang sa tubangan sa Dios wala tay kapasigarbo bisan usa. Wala tay kapasigarbo tubangan sa Dios bisan unsa. Kay bisan si Abraham, ang kasulatan nag-ingon. Kung si Abraham gimatarong pa sa Dios pinaagi siya mga buhat, makapasigarbo unta siya. Pero dili atubangan sa Dios. Sa kalibutan mao man na ang pagpasigarbo. Pag indigay patasanay. Sa kalibutan na siya. Mahimo nga makapasigarbo siya atubangan kita. Mahimo nga makapasigarbo ta atubangan sa mga tao. Pinaagi sa atong mga buhat nga maayo ug unsang mga buhat. Pero sa Dios, atubangan sa Dios wala gitay kapasigarbo bisan unsa. Mao nang ikikinahanglan nga ang pagpaminaw nato sa mensahe hingpit lang na nga pag magpaubos. Unsa ang nabati, dawaton na pinaagi sa pagtuo. Ingon ana ra. Mao na nga kung dili ka mutuo, dili ka mutuo nga ang kasulatan mutudlo nimo, mo na nag-among-among ka sa imong kaugalingon. Mo ning ang tibuok kasulatan gisulod uban sa lamdagikan sa Dios, umapuslanon pagtudlo sa kamatuoran, mubadlong, musaway, aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat. Mo na nga anong sulti nga tibuok kasulatan. Tungod kay ang imong basahon ang unang kasabutan o diri sa bag-ong kasabutan, kinahanglan mo tuog yung kana sa sinugdanan, pagbuhat sa Dios kalibutan, pagbuhat sa tao, hangtod nga doon na sila mga matao nga tinawag, mga pinili nga ng mga propita hangtod sunod. Mutuo ka anang diri sa daan. Tungod kay diri sa daan gihisgutan man kaning bag-o nga umaabot, mga propesya. Mo na nga giingon nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdagikan sa Dios. Ug mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Mo na kun unsa ang mabasa diri nga pag-ingon nga balaod ila lang, ila gyud na siya. Mo na mutuo ka ba ana? Mo na siya ang gipasabot sa kasulatan. Gikanahanglan ang pagtuo gikan sa sinugdanan nga ri sa katapusan. Pandar to ni. Mo na ang atong gikinahanglan. Simple lang kung akong tan-awon og sa ako lang kaugalingon magtanaw ko. Pagkagaan sa ipabuhat sa Dios. Pero tungod lang sa pininggarbo sa tao. Ingon ana labi na kung tan-aw nila nga ang musulti sa mensahe ubos na kay sa ilang pananaw. Pero sama kanako dili ko magarantiya sa akong kaugalingon nga mao ni siya. Mao magani na nga ang akong awhag kanunay nga basa gyud mo sa kasulatan. Kay kita man gyud ang magkabuot sa kahibalo aning bahina. Ug mao ni makaluwas nato ang atong kahibalo. Nga sama kanako ako nga nagabasa ani. Wala ko'y gahom, ang may gahom kining mensahe. Kung paminaw ni sa tao niya dawaton, mao ni ang gahom. Pero ako tungod sa gahom sa mensahe mo na nga nagasulti ko, tungod kay mao ni kamubuton sa Dios. Pero ug ako mo imuhatag na wala. Ang mensahe lang nga ako gidawat maura po na ipahibalo sa katawhan nga mao ni ang kamatuoran. Kung mudawat mo na mabulahan, mamati, mutuman, mubasa, mutuman, mabulahan ang tao.
Ang kabulahanan managsama walay taas o walay ubos nga pag-angkon ang pagsulod sa gingharian. Ingon na ang ato ang makita. Pero mintras nga magtanaw ka sa kasulatan sa maning program nako nga makita ninyo. Ayaw usika ang panahon samtang may panahon pa. Okay gid mo sa kasulatan. Kay ako wala ko'y gahom ani mga bahina. Ang kining akong gibasa mo ni ang naay gahom. Kung tuhuan ni ang gahom ani mo nang moabri sa salabutan sa tao. Ang katungdanan nako igo lang sa pagbasa ni. Sama sa ako ang pagbasa nga ako rin nakabati. Kung mo po nga ngano nga ligawas ko ani ang programa din sa YouTube o sa Facebook tungod sa pagtuo nga musulti gid ang tao. Makasulti gyud ka tungod sa pagtuo. Dili na imuhang kaugalingong paningkamot kundi ang gahom sa Dios, gahom sa pagtuo. Muna makasulti ka og unsay ang imong nabasa. Pareha nag-iingon nga, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod ini gipadala niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo makabaton og kinabuhi. Muna ang mensahe nga tuhuan nato dawaton nato. Pagtuo ang tanan gikinahanglan diri. Nya mutuo ka nga walay tawo nga matarong apan gipadayag sa Dios ang paagi sa Dios paghimong matarong kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Muna mutuo ka dawaton nato na kanang maong mga mensahe. Muna nga dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo makasulod sa kingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kinahanglan mutuo jud ka ana. Sama kanimo karon mutuo ka ba na? Pero dili man ang tanan kung dili kadto lang nagtuman. Unsaon man nimo pagtuman o wala ka masayod? Unsaon man nimo pagkasayod o wala ka mabasa o wala ka mamati? Mo na nga kinahanglan jud ka magpakisayod ka og unsay kabubuton sa Dios aron makasulod. Aron makatuman o makasulod sa gingharian. Kay dili ang tanan nagtawag og Ginoo makasulod kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mo na pangitaon nimo, pangitaon nato ang kaubuton sa Dios pinaagi aning kasulatan. Mo na kita tagsa-tagsa gid ang mukaplag ana. Tagsa-tagsa gid kita nga mangita mo nang ang mangita makakaplag og mangayo hatagan ug ang magtuktok ablihan. Kita gyud masama kanimo karon nga nakabati kaninyo ang matag usa ka nato. Di kinahanglan nga kita nga namati ang atong kagulin atong susihon. Kay kita gyud ang magbuhat ani. Dili sa kalihukan samaan ang kalibutanon nga pangunahuna nga magsunod-sunod lang ta sa tao. Kinahanglan masayod ka sa kamatuoran. Kaya kung magsunod-sunod ka sa tao, nagtuo ka nga makasunod sa gingharian, giingon nga kadto lang nakatuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Asa man na nato makuha dito ba na sa tao? Dili na to makuha sa tao. Mao na matlinigid nga dili ta matunto anang mga sulti anang gawas-gawas mo nang gikinahanglan gid ang tao magausisa ta. Kay mao ginay kanunay nga ako dili na ko ginituyo nga mao ni mabalik-balik pero ngano nga moabot na mao'y maigo sa ako ang pag-abli sa kasulatan. Kay kanang mao'y labing importante para mapukaw ang tagsa-tagsa nato kasalabutan. Nga dawato nato ang tanang pamaagi aron ta matarong. Muna bulahan ang mubasa ug ang mamati. Muna gikinahanglan ta mubasa. Kinahanglan ta mamati. Sama ni akong programa. Mahimo lang mo nga magsubaybay o mamati o mutan-aw mo anang kana sa YouTube o bin sa Facebook. Paminahon lang na kanang akong gibasa. Pero ako nga ang akong tingog mauli atong ipamati nga mao na ang gilitok sa kasulatan nga nagatudlo nato. Pero ayaw ko kuno na nga kung mudawat mo sa mensahe ako inyong gidawat. Kay mao man ay mahitabo sa tao. Nga
Mudawat sa mensahe ang ilang hunahuna gidawat ang nagsulti. Pagkahuman ginatuboy og may ginadayeg. Dili siya inana. Ang atoa kanunay inatuboy, atoa kanunay ipasigar mo ang tanang mga buhat sa Dios. Kaya ang tao nag-ingon, kung ang tao magpasigar mo, kinahanglan ang iyang ipasigar mo ang mga butang nga nahimo sa Ginoo. Mo nang gagamito na to ang ato ang kasinatian nga naangko na to samtang nagkinabuhi ta nga espirituhanon o Kristohanon. Kung unsa ang pagkinabuhi, unsay kalainan sa kalibutanon. Mao na ang katungdanan nato pagsulti. Mo na nga ang mudawat sa maaning mensahe, ang mudawat mabulahan. Muna nga diri kita magtanaw sa ato ang pagbasa sa kasulatan. Diri ta magatutok sa atoang unahuna sa atong kaugalingon kung kinsa ko o unsa ko. Kay kini kasulatan tin-aw kay nga magasulti nga inigpamati nato ang matag usa nato gitudloan. O kitang tanan mo dawat mahimo nga bulahan tang tanan. Muna nga sa atong pagkinabuhi dili gid mahimo nga magkalibutan lang ta nga mga butang lang material kay kanang giingon ni Kristo. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa mga pulong usab nga isulti sa Dios. Mo na nga sa ato ang pagkinabuhi naningkamot ta alang sa material kay atong lawas material kinahanglan pod og butang nga material aron mabuhi ta. Inana ang atong pagkinabuhi ning kalibutan. Pero ang labing dako nga angayan natong hatagan gyud og dakong pagtagad kini yung pagtuo sa mensahe. Kaya samtang nagkinabuhi ta aning kalibutan na unya nakinabuhi na to ang kaubuton sa Dios. Dili ka mabalaka kayo sa atong panginahanglan. Sanglit kay dili naman kita mo nagdala sa atong kaugalingong hunahuna kundi ang Espiritu sa Dios nga mo'y magagiya kanunay sa tao sa iyang katawhan sa angayan nga buhaton. Muna ang atong gikinahanglan. Muna usawon mo po nato pagkabuhat ana kung dili kita maningkamot. Kung dili ta maminaw o dili ta motoo. Muna nga karon nga nakabati ka na nasayod ka sa kamatuoran. Magsugod ka nagtuki sa kasulatan. Sunda lang tanan ang gihatag sa kasulatan nga mga pamaagi. Tuhoy ila na siya tanan. Di ba mabuka ang imong mga mata? Nasayod ka og asa ka na himutang. Pero kung tawhanon lang kalibutanon lang ang pag-isip, dili kita masayod ana. Mao man gani nang ang mga tao sa at imong makita, di ba? Ang ilang ipadsundayag kanunay ang ilang ginadala nga mo ilang iwalyan hinuon kanang ilang sama sa kong igsoon. Inigatubang nako walay lain niyang ipresenta sa ko nga ang iya kunong pastor mao kuno na una pastor mao na gipanlayag. Pero ang mensahe wala nagigamita. Mao na nga nalimbungan og maayo hantod wala na igsoon. Muna akong giingon, kining relihiyon usa ni grabe ni nga mulimbong sa tao. Pero ang tao mahimo di na kaangkunon nga igsoon kung dili ka masakop sa ilang. Muna pundok. Ang uban dili gani mo lamano sa kamot sa mga tao nga dili kauban nila sa ilang pundok. Kaya ang ilang una-una kaaway kay di man kauban. Ingon ana ang ato ang kinabuhi aning kalibutan. Pero kung naa ka diri sa kini sa kamatuoran diri ka maghupot ani. Diri ka magbarog sa kasulatan. Dili ka mahimo nga mahuna-huna nimo nga kaaway na sila. Tungod kay matudluan man ka ani. Makita nimo lang ang kalainan sa pagkinabuhi nga kalibutanon o pagkinabuhi nga espirituhanon. Pero kanang pagyubit dili na siya pwede. Hinuon ang kasulatan musulti gina siya. Nga mauna matud nila maalam sa pero mga buang-buang di.
Mupasabot yun yung kasulatan. Pero mo na, kung dili ka magpakabana, sayang kayang imo pagkabati, wa man lang nimo, imo lang giusikan. Muna, sayang, nga may panahon na unta nakabati. Pero, gipalabay lang. Gibaliwala. Muna, pag-abot sa panahon nga gitagal, wala gitay mahimo sa atong kaugalingon, wala tay ikapanalipod sa atong kaugalingon, atubangan sa hukmanan sa Dios. Muna, ngano nga kanunay kung magpadayon, basagin mo sa kasulatan, pagahin og mubo lang nga panahon. Para ikaw gid ang mag-usisa sa kasulatan. Kay ang kasulatan sumala sa mga katawhan sa unang panahon nga nahimong mga Kristohanon. Kanan dito sa Berea nga malimpayon kay sila namati sa mensahe nga gisangyaw ni Apostol Pablo ug ni Silas. Madasingon kay sila mamati tungod sa pagtuo. Ang imong pagtuo mo ni makahatag og kadasig. Ingon ana ang mga tao kadtong unang mga nanawat sa maayong balita. Malipayon sila namati ug gidawat nila kini. Unya ang ilang gibuhat, nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagsusi, aron pagtino kung tinuod ba gitong mga butangan nga gisulti sa mga apostoles. Pero sa mga bakakon, ingnon day ka wa pay Biblia atong panahon na. Ina nga mga binuang, kanang mga binuang nga pagpanulti. Nga kanang giingon sa kasulatan ng kaalam ni kalibutan na binuang alang sa Dios. Mo ni nga atong pagkinabuhi nga hingpit lang itong pagpaubos, mamati, tuhuan, kay makatuman ka gyud. Mo na pagkabulahan sa mga tao nga makasulod anang bagong langit o bagong yuta, nga diin maghari ang katarong, wala na'y kasakit, wala na'y kasubo og paghilak. Tungod kay bag-o naman sa Dios ang tanan. Mo na nga tinguhaon na to nga kita makasulod ana. Kaya laot kay ang mga tao nga dili makasulod. Mao ni atong mabasa sa gipadayag. Umo na gipadayag ang mga tao nga di makasulod, mao na nga gani nga kinahanglan maminaw ta, magsusita sa atong kaugalingon basin usa ta nang diskutan. Mao ni siya ang dili makasulod. Dili gid magmahay ang tao. Sama kanimo karon ikaw nakabati. Dili gid ka magmahay kay ang kasulatan gipadayag gid ang tanan. Gipadayag ang tanan aron ang tao makaton. Mo na pag-abot sa panahon nga human ka nakabati og dili ka magtagad. Mo na naa sa kalibutanon kanunay nga mga pag-isip. Ug mo ni atong mabasa sa gipadayag. Gipadayag sugdan nato ni diri sa 22. Gipadayag kapitulo 21 versikulo 22. Mo ni dito sa langit na ni siya. Sa bagong langit o bagong yuta, mo ni ang atong mabasa. Wala ako'y nakitang templo dito sa syudad. Kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero mauman ang templo. Dito wala na kinahanglan ang kahayag sa adlaw ug sa bulan. Kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios ug ang nating karnero mao'y suga dito. Mao na ni dito sa bagong langit ug bagong yuta. Ug maglakaw ang katawhan sa kalibutan diha sa kahayag niini. Ug dadon sa mga hari sa kalibutan ang ilang mga bahandi ngadto sa maong syudad. Binuksan sa tibok adlaw ang mga ganghaan niini ug dili kini sirhan. Kay dito wala na may gabi. Dadon ngadto sa syudad ang kabantog ug ang bahandi sa kanasuran. Sa 27 apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad
o bisan kinsa nga naghimong makaulang buhat o nagbakak. Ang pasudlong sa syudad mao lamang ang mga tawo nga angalan naisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Mao na siya ang makasulod dito. Mao nang gitudlo diri ug unsaon nato pagpangandam aron makasulod ta anang gingharian. Mao na sama sa akong giingon nga ikaw karon maupay imong pagkabati panahon na nga magpusisa ta sa kasulatan nga kita gyud ang magtuki sa kasulatan. Magbasa ka sa kasulatan ayo gyud pagduol og tawo nga mao'y magpatudlo ka. Subaya lang ang kasulatan kung nakulangan og kaalam pangayo sa Dios. Kay siya mahinatagon og maluluyon man sa tanan. Mao nang gitudloan nga kinahanglan mangayo nga dili magduha-duha. Kaya ang magduduha sama sa balon nga bisan asa mo adto kun huypon sa hangin. Mao nang ang tawo nga sama niini dili makadawat sa iyang gipangayo tungod kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa iyang pagabuhaton. Mao na gitudlo Andres. Dili maglisod ang tao. Pero kinahanglan magbasa ka ayon lang gini siya ilaktaw-laktaw. Makaplagan nimo na ang tubag ana. Pero kanang mga tubag ana matago ngadto sa mga tawo nga tagagawas. Kaya ang padaygan ana ang iyalang katawan. Kadtong nagtuo sa hingpit pag mahingpit na makasabot. Ingon ana ang kamatuoran nga angayan niyo nato nga masayran. Hinumduman nato ang gahom sa Dios. Ang gahom sa Dios dili gid matukid. Bisan unsaon nato na pagpaningkamot. Kay ang Dios gamhanan kayo. Unaw-unaon nimo. Siya mo'y nagbuhat sa tanang mga butang. Tanan mga butang atong makita aning kalibutan. Lakip na sa ato ang kinabuhi. Mao nang kinahanglan magatuo ta sa Dios nga wala gyud pagduha-duha. Mao na kung ana kay hingpit nga pagtuo, naghupot ka sa kamatuoran pinaagi sa pagtuo o hinumduman nato na moabot ang panahon nga mudagsang ang kadautan, mabugnaw ang kadaghanan apan ang maluwas kadto lang mulahutay. Mo na kun huptan nimo kanunay ang kamatuoran, makahupot yung ka nga dili yung ka mahimulag. Kaya mao na ang tinuod. Mo na nga ang makita nato dire mga gipadayag nga mahitabo ang ipabuhat ug ang palikayan tanan. Mo nang uban magunahon na nga tungod og mabasa sila tungod sa kabagaan ni. Gaan na kayo. Di na kinahanglan nga hutdon pa nimo nagbasa kung gusto lang ka nga kaluwasan kung gusto gyud ka masayod sa kamatuoran, kini nang bag-ong kasabutan na ata ng kompleto di kamatuoran. Kay kanang panahon diri sa daan, gisgutan aniya diri. Gikuan ang kasaysayan na ba? Mura kasaysayan na sa una nga gisgutan gihapon diri sa bag-o nga mao ni sa unang panahon. Sama sa lunop, sama sa Sodoma, sama sa pagkaulipon sa Ehipto, sa mga Israelita, sama sa pagpagawas gikan sa pagkaulipon dito sa Ehipto, pagpagawas ni Moises. Mo na siya makita nato na siya. Kasaysayan na siya. O ang mga propesya o ang katumanan mo ni ang bago. Mo na nga diri ta nalakip o diri ang kaluwasan kay diri giwali naman ang gingharian. Mo na sa ako nakita gaan lang kaayo kay pinaagi lang sa pagtuo. Mo nang gidiretso pa nga pinaagi nga luwas ka mo pinaagi sa pagtuo. Dili ka na inyong buhat. Kay pinaagi ni tuo ka, ang Dios na mo imubuhat sa sulod nato mo nang luwason. Kay siya man ang magluluwas. Mo na makabaton ta og paglaom. Kay ang kasulatan nagasulti man. Nga kadtong naas sa nagpuyo sa kangitngit makakita og kahayag. Mo na ang propesya ug mao ni si Kristo nga
Niabot sa kalibutan, niingon siya nga, ako ang kahayag, ang muglakaw, musunod ka nako, makabaton og kahayag sa kinabuhi. Ug dili gid siya, mo na makabaton og kahayag sa kinabuhi. Mao na nga pinaagi sa mensahe, sa maayong balita, mao na tanan, naiusa na, Hudiyo ug dili Hudiyo. Pero hinumduman nato ang balaod atong saon na dili gid to pwede applicable sa ato ang kapanahonan karon. Giniana man ta sa bag-ong kasabutan. Pero mahimo lang nagpalusot sa mga filosofiya, pangatarungan. Kay para inani magud ang ako nakita oh. Kining pangatarungan usa na ka maayo nga buhat. Sa ako nakita og bisan kinsa nga tawo, bisan ikaw mamati ani. Ang katarungan usa ka maayo nga buhat. Pero ang akong makita lang aning kalibutan nga kinsa tong mga tawo nga daghan kay og katarungan. Kadtong mga tawo nga masalaypon. Pud tinaghan ang katarungan para itabon sa sayop. Unya dugang nga katarungan nga sayop itabon. Muna gusto ginilang tukion ang tanan. Kay gusto nila nga matugkad ang tanan gibuhat sa Dios, pero di gid nato na matugkad bisan unsaon. Kay bisan si Haring Solomon nga gitagaan na gyud sa Dios og kaalam nga walay nag-angkon sukad ato ilang kapanahonan ug sa ato ang kapanahonan karon. Naningon ang Ginoo ang Dios nga tagaan ko ikaw kaalam nga wala pa na maangkon ni bisan kinsa karon og bisan sa umaabot nga panahon. Mo na ang mga sulti ni Solomon nga kinahanglan mamati ta na ug ang kaalam hinumduman nato og unsa ang kaalam. Si Kristo ang gahom og kaalam sa Dios. Wala nay lain ana. Mo kung ang kaalam nagpuyo sa tao, mo niingon si Kristo, ang nahigugma kanako nagtuman sa akong mga sugo. Higugmaon siya sa akong amahan. Ug ako ug akong amahan mo ana og mupuyo diha kaniya. Mao na ang Espiritu Santo nga magpuyo ngadto sa iyang katawan. Mo nang katong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Pero hinumduman nato nga ang kasulatan nagapasidaan gyud nga dili ta matunto sa lipat-lipat sa tawanong kaalam. Mo na nga kinahanglan maminaw ka, mag-usisa ka. Kung ang ilang gipanulti naaba sa kasulatan, sama sa Berea nga ang mga tao malipayong midawat sa maayong balita sa giwali ni Apostol Pablo ug ni Silas. Og madasingon kay sinamati o matag adlaw nagtuon sa kasulatan aron pag tinuod bagyod kadto mga butanga. Mao na nga pagkausisa na. Kung ang gitudlo nimo mao ba ang nasulat? Kay dili gini siya madugangan o dili ni makuhaan. O dili masaysay. Kay kitang tao tungod sa katag-a sa atong mga pangagpas. Ako bisan ako kitang tao na ana sa ato ang mga pangagpas. Istibit. Pero mao po ni makapasalaag nato. Unya magkumparahay sa mga pangagpas, akong pangagpas inana. Ang uban mag-uyon-uyon lang. Pero dunay uban nga dili mosunod sa mga pangagpas uban nga gusto niya nga ang iya yung pangagpas mo ay matuman. Mo nang mahitabo. Sa tanan nga mga nahimo o kanang gitawag og relihiyon mo na ako nakita. Tungod sa tinguha nga kanang pag-indigay o kanang paghunahuna sa kaugalingon lang. Mo nang maningkamot og kabig og tao. Pero hinumdumi. Kining kasulatan mauni ang nagatawag o nagkabig. Mo na niingon si Kristo nga walay makaari kanako kun dili ang akong amahan mo ay
magadani kaniya. Ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang tanan naa sa Dios, ang tanan. Wala sa tao. Unya gipasabot diha tanan nga ang kaalam sa tao dili gid magamit atubangan sa Dios. Kanang pagkabatid sa lantogi, wala ginay si kapuslanan atubangan sa Dios. Mo nang ang atong gikinahanglan. Ikaw ug ako kitang tanan. Kinahanglan makat-on kita pag kinabuhi. Sumala sa nasulat. Ug mo na nga abrigin mo sa kasulatan, basa gyud ta. Kay sama ka nako. Nagkinahanglan gihapon ko nga magabasa matag adlaw para kining pulong niya buhi kanunay sa kasing-kasing nato ug hunahuna. Ug mao na matag adlaw sa akong kinabuhi, ang mensahe mo ina kanunay sa akong hunahuna. Uban ang pag-ampo nga Ginoo nga dili ang ta kumabuwag sa imong presensya. Ina na lang magtrabaho ka, iyano lang kayo gaan. Nga naghunahuna ka kanunay nga makasulod unta ka sa gingarian. Mo bitaw na nga dunay mga pangutanaw akong usa na imbita ko og usa ka kanang ina na kanang gitawag og simbahan. Kanang gitawag nilang reliyon o gitawag og sikta man ang Katoliko mutawag man sila sikta. Giimbita ko. Unya basa sa kasulatan pagkahuman gipagutan na kami na adto sulod katong mga kauban dito sa sulod mayo nga ako luwas na gyud ko na mamuta na ikaw luwas na gyud ko mo gini gihuptan nila unya gitudlo ko nga ako gipangutana og kaluwasan sa kasulatan ta mobase ang kaluwasan sama sa imo nang gihuptan pagkabati nimo gidawat nimo gihuptan nimo na mudaog ka hangtod sa katapusan kung mulahutay ka. Kung mo nang giingon sa kasulatan ka na sa Mateo, muna ako gitubag sila nga. Ang kaluwasan, gihuptan na sa tao. Samtang ang imong pagtuo, mao na naghupot ka sa kaluwasan, ana. Kung makalahutay ka mo, maluwas ka. Kung mo nang sulti diya sa Mateo, nga kinahanglan mubasi kita sa kasulatan sa atong una-una. Nagiingon, moabot ang panahon nga mudagsang ang kadautan. Mabugnaw ang kadaghanan. Apan ang muluwas maula ang mulahutay maulang ang maluwas. Mo na siya ang gikinahanglan nga moabot na si Moa nga dagsang ang dautan unsa may mahimo sa mga dautan ngadto sa katawan sa Dios. Kana lang pagbugal-bugal unya sultihan ka ganuyon kanila nga madala ka dito. More na kanang pagbugal-bugal gyud mo ni pinaka usara man na makapawala sa pagtuo sa tao niya hangtod nga mukuyog na lang kanila. Kay ingnon man ka nga dili tinuod kanang mubasa ka aning kasulatan. Ingnon ka nga pataka lang kag sulti. Husto ang imong gibasa pero wa ka kasabot. Inana kanang mga tawo nga walay pagtuo. Ingon ana ang mahitabo. Pero hinumduman na to. Ang kasulatan nagapadayag na nga mudagsang ang kadautan, mabugnaw ang kadaghanan, apan maluwas ang mulahutay. Kanang pagkabugnaw ina na mahitabo sa tao di naganahan, hantod babalik na siya sa naandan nga pagkinabuhi nga kalibutanon. Muna ang mahitabo ana kaning gihisgutan diri sa Mateo. Kining gihisgutan diri mo na siya ang makita na to. Pag abot sa panahon, pangitawon sa nako nga katong nakabato na unta mo ni ang atong mabasa ang pagbalik sa daotang espiritu.
pangitaon usa nako. Mo ni siya. Ang mahitabo mo ni siya. Kanang giingon nga mudagsang ang kadautan ug mabugnaw ang kadaghanan. Ang malahutay mo rin maluwas. Mo ni ang mahitabo tungod sa mga di na makalahutay ang tao mo ning sa imong pagdawat sa mensahe mo nang nahinlo ang imong kasing-kasing ug gunahuna pinaagi sa buhi nga pulong sa Dios. Mo na kung dili ka makalahutay mo ni mahitabo ang pagbalik sa daotang espiritu. Kini mo ni ang gipasabot sa kasulatan ug unsa modangat sa tao nga human nasayod sa kamatuoran. Human siya nahinluan pinaagi sa buhi nga pulong sa Dios. Mo na kun ang usa ka espiritu, kun ang usa ka daotang espiritu mugula gikan sa usa ka tawo, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mga mamala o mangitag iyang kapahulayan. Kung wala si hikitan, moingon siya sa iyang kaugalingon. Mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya og makaplagan niya kini nga wala puy. Limpi og ang tanang kasangkapan maayong pagkahimutang. Unya mogula siya og balik nga magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya og manulod sila og mupuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabaw pa kadautan kaysa sinugdan. Mausab unya kini ang dangatan ni ining daotang kaliwatan. Muna nga kung human nga ang tao masayod ka sa kamatuoran, unya mo balik magpadaog kanang ingon sa kasulatan nga human nasayod sa kamatuoran madaog sa limbong. Maigos sa sanglitanan nga ang iro mikaon siyang sinuka ug ang baboy nilunang pag-usab sa lapok human digua nilunang pag-usab sa lapok. Mao na nahimo pang labi pang dautan. Kinsa man ni katong dili magkalahutay sa pagdagsang sa kadautan. Mao na ang maluwas kadturang mulahutay. Mahitabo ni siya tungod sa mga kakulang sa pagtuo. Pag-abot sa panahon, dili na makalahutay. Dili na makaagwanta sa mga pagbugal-bugal o mga paglutos. Mo ni siyang dangatan sa tao. Mo na nga gikinahanglan, magausisa gid ta kanunay, maminaw ta sa kasulatan, mubasa, ug tuhuan nato sa hingpit para buhi ni siya kanunay sa atong kasing-kasing ug gunahuna. Kaya ang kasulatan nagasulti man. Kung undangon nimo ang imong pagtuon, mawala nimo. Mawala nimo ang kanang imong nakatunan. Kanang di na ka mo tuki o di na ka mamati, mawala na siya. Mo nang mahitabo, wala na kadasig sa hunahuna, mao tong madala na ka sa gawas. Kung unsa ang mga kalihukan sa kalibutan, tuwa na kan mubalik ka dito. Sama nako, ang pagkiguhi-hugoy usas sa paagi nga ang tao malipay. Unya ang tao wala hikawi sa Dios sa kalipay. Mo na nga naay panahon nga mugawas ko makig-uban sa mga akong mga kaila. Naan ang kanta-kanta, na ang inom-inom. Pero ang akong unahon na magpalabi kanunay sa kinabuhi gyud nga espirituhanon kanunay nagpahinumdom nako. Mo to magtan-aw ko sa akong mga kauban. Na ang kabalaka. Pero wala magpasabot nga nakaminos o nakatamay ko nila o nagpataas ko sa akong kagalingon. Tinuod man kay ang mga tao nga nasayod sa kamatuoran nahibalo naman kun sa dangatan sa tao. Nga dili magpagabanaan ning mensahe nga naghatag kanato og kaluwasan. Mo na nga kabalaka ako sama sa akong mga igsoon, balaka ko sa akong pamilya. Nga basin og dili sila mudawat.
Mao na ang naa kabalaka. Mauban ko kanang ug unsay mga okasyon nga kanang mga lingaw-lingaw na po inom ko, pero ang pag-inom sa mga tao nga dili iya sa kalibutan nako kayo og kalainan. Mag-inom ka, malingaw ka na, mag-inom ka gamay kaayo, maminaw og istorya, ana. Pero kini mensahe di gid mawala sa una-una. Mao na nga nganong maingon ko kanang giingon ako nga ipatik unta ni sa matag usa sa kasing-kasing sa matag usa nga nakabati ani. Kaya mao ni magagiya o mag-amping kanato matag adlaw. Mao na nga naa ako sa gawas ang kanunay magapahinumdom kini naa nasulat sa kasulatan. Nga ako nabasa nga akong gituhuan. Mao ni magpahinumdom kanunay. Mao na nga ang tao dili gyud ka masangko sa kadautan. Kay kini man mosulod man gid si mong unahon na mapahinumdom. Bisag asa ka, bisag unsa nga gutlo. Mao nang kalainan sa katawhan sa Dios kaysa iya sa kalibutan. Muna atong hinumduman ang kasulatan nagapadayag. Duha ka nay amahan, nay mga anak sa Dios, sumala sa kasulatan. Ug doon na po'y mga anak sa ilang amahan, sumala po na sa kasulatan. Muna kung ikaw sa pag-abot sa panahon, nga makakaton ka na gyud pinaagi sa pagtuo, makaila na ka sa mga tao nga anak sa ilang amahan. Pero kung wala pa ka mahingpit aning kamatuoran nga magbarong, di pud ka masayod kung kinsa kang anak. Anak ba ka sa Dios o anak ba ka sa imong amahan? Pero kung anak ka sa imong amahan, magpailang anak ka sa imong amahan pinagi sa mga buhat. Mao po na, pero sa akong gikaingon, kung kalibutan na itong pangisip, dili ta makakita o makasabot ana. Dito lang ka makasabot kung mahingpit na ka sa pagka-Kristohanon, nga nagpuyo ang Diyos pinagi sa iyong espiritu, na nakailigong baruganan, ligong pagtuo, o matinudaanon nga kasing-kasing, mo na doon na kay kalainan. Ug mo ni kanunay magpahinumdom kini mensahe, mo nang ang tao kanang malikay. Pero kung dili ka magpakabana, wa gyud tay mahimo. Man, tanado alas 7 na ba man? Alas 8 na ba? Alas 8 na. Mao na tanan ang kamatuoran nga angayan nato nga masayran nga mo'y maghatag ka nato og kagawasan. Mao nang atong tinguhaon diri sa atong pagkinabuhi nga mutuki kita sa kasulatan aron mahuptan nato maghupot na unya ta sa kaluwasan. Aron makalahutay ta, mao na nga kanunay ta mamati aron kanunay ta mapahinumduman. Kanunay tang mubasa aron mapahinumduman ta og mulig-on kanunay ang atong pagtuo. Hinumduman nato kini lang wala nay lain nga magamit pa. Wala nay lain pang pangitaon sa tao nga makaabot ta sa gingharian nga giandam sa Dios. Di tagana ngadto sa iyang mga katawan. Diri ra ato makita. Wala nay laing libro nga magatugan o magatultol kanato. Muna ang kasulatan nagasulti. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Kaning kasulatan. Kining maayong balita. Kaning bag-ong kasabutan mao ni siya. Ang dalan paingon sa gingharian. Muna kung dili nato ni sa masubay o matuman, dili dito makaabot dito. Muna nga, kita karon nga nasayod na, sama kanimo nga maupay pagkadungog, o nahibalo na ka, kung unsa ang kamaturan, kung unsa ang angayang buhaton,
nga gipadayag sa kasulatan aron makasulot ta sa gingharian nga giandam sa Dios. Mo na sugo na. Tinguhaon nato ni siya mga bahina. Kay kita man gyud ang magbuhat sa ato ang kaluwasan. Ug dili lang kukutob ako manghinaot. Nga gikahinangop ninyo ang mga mensahe nga atong nabati karon nga akong gibasa. Ug sama sa gihapon sa akong makaingon nga ipatik unta ni sa Dios sa matag usa kanato nga nakabati. Kay mao man kini ang mag-amping kanato. Magapahinom kanato sa matag adlaw. Ug mo ni mag-amping nga malikay gyud ta kanunay sa kadautan. Mana kung mapatik na ni, maangko na to na siya. Ug ako manghinaot nga ang Dios kanunay nga maghari kanatong tanan, magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon sa atong nabati nimo, nabati nako, nabati natong tanan. Gipadayag sa kasulatan, mo na tuman na kung gusto ka, kung buot ka nga masulod sa kinabuhi. Ang pagtuman mo ang gikinahanglan. Og dili lang kukutob pinihigala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi ka natong tanan, ug hangtod na pod